Mateo Kapitulo 18. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an na ngadto kang Jesus ug nangutana. Kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya, Mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios. Mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magadawat kanako. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa laod. Pagkaalaot gayud sa kalibutan, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Kining mga butang nga mahitabo gayud kanunay. Apan alaot ang tao nga maghimo niini. Kung ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray kamot o usay tiil kaysa kompleto kag kamot ug tiil apan itambog ka sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug kun ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata kaysa kompleto kag mata apan itambog ka sa kalayo sa impierno. Matngon ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kun kawat-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga sa dihang makit-an na niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod nining karniroha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. Ug kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kubrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Again, I tell you. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo,
Kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila kuman siya pasayloon. Kapito ba? Si Jesus mitubag, Dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidalangad to kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak, ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon, ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon, ug iyang gipalakaw. Nilakaw kining maong sulugoon, ug ikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon, nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok ug giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon, miluhod ug nagpakiluoy kaniya, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya kunimo. Apan wala siya musugot. Gipapriso hinuon niya kini, hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon, o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan. Wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon, o gipapriso niya ang sulugoon, aron silutan, hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan, nga atua sa langit. Kung dili ka mo mupasaylo sa inyong isig kataw, sa kinasing-kasing gayod. Mateo Kapitulo 19. Tapos si Jesus makasulti ni ining mga butanga, mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Misunod kaniya ang daghang mga tawo ug didto iyang giayo ang mga masakiton. May pipila ka Parisiyo nga miduol ug misulay pagbiti kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, Wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babay? Nag-ingon siya, tungod niini, ang lalaki mo biya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Busa, dili na sila duha, kun dili usa lamang. Tungod niini, kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Parisiyo nangutana kaniya. Kung mao kana, nganong nagtugot man si Moises nga makabuwag ang bana sa iyang asawa, human siya musuwat og pahibaw sa pakigbuwag sa iyang asawa? si Jesus mitubag, Mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa, kay gahi man kamog ulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa, sultihan ko kamo, nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa, nga wala magluib kaniya, makapanapaw, kung siya magminyog lain. Ang iyang mga tinunan miingon kaniya. Kung mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pa dili na lang magminyo. si Jesus mitubag, Kining maong pagtulunaan, dili alang sa tanan, kung dili alang lamang ni atong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo, tungod kay natawo sila, ingon nga yunuko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunuko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios. Sabta kini, kun makasabot kamo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Jesus aron iyang pandungan sa iyang kamot ang ilang mga ulo ug magampo alang kanila, apan gikasab-an sa mga tinunan kadtong mga tawhana.
Si Jesus miingon, Paduula kanako ang mga bata, ug ayaw sila pugni. Kay ang gingharian sa langit, ila sa mga tao nga sama kanila. ug iyang gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo, ug unya milakaw siya. Usa ni anak kahigayon, may miduol kang Jesus ug nangutana kaniya. Magtutudlo, unsa may maayo na kong buhaton, aron maangkon nako ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag, Nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo, kung buot ka musulod sa kinabuhi. siya nangutana. Unsang mga sugua? Si Jesus mitubag, Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakap. Tahura ang imong amahan o ginahan, o higugmaa ang imong isig katao, sama sa imong kaugalingon. ang batan-on mitubag, Gituman ko kining tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton? ug miingon si Jesus kaniya. Kung gusto kang mahingpit, lakaw, o gibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya, balik ganhi, ug sunod kanako. Sa pagkadungog ni ini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon kay dato man kaayo siya. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog ni ini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila. Unya, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mituto kanila og mitubag. Kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro. Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila. Isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an, mulingkod usab sa mga trono aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo, ug hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon. Apan daghan sa naguna karon, maulahi. Ug daghan sa naulahi karon, mahiuna. Mateo Kapitulo 20. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Misugot siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa, miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Sa pagka-alas 12 ug sa pagka-alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Unya, sa hapit na kadto mo alas 5, miadto siya sa merkado. Ug didto nakakita siya glaing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kung mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagsalop na sa adlaw, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga trabahante ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang matag usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo. Busa, sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila, nalabaw pa ang ilang madawat. Apan nag-usag-usa kanila, gihatagan usab og tag sa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagod sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, pamati ra, wala ako maglimbong nimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon,
Dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Unasin na ka ba hinuon? Kay ako, manggihatagon man. O gitapos na Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Busa, kadtong naulahi, mahiuna. O kadtong nahiuna, maulahi. Samtang nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, nagpalain siya og ang napulog duha ka tinun-an ug giingnan niya sila. Pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem. Ug didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw, banhawn siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak. Miyukbo ug mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya. Unsa may imong gusto? Siya mitubag. Isaad ka nako, nga kining duha ko ka anak, palingkoron mo sa imong tuo, ug sa imong wala, kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila. Wala ka mo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa sa pag-antos, nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag. Oo, makahimo! Si Jesus miingon kanila. Kamo makainom gyud gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod sa pagpili, kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo, ug sa akong wala. Kining mga dapita, alang lamang niya itong giandaman diini sa akong amahan. Sa pagkadungog diini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan ug giingnan. Nasayod kamo, nga ang mga namunuan ining kalibutana, nagpahawd-hawd, ug ang mga kadagkuan, hangul ug gahom. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Sama sa anak sa tao, nga wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Sa ilang pagbiya sa Jericho, daghang tao ang misunod kang Jesus. May duha ka buta nga lalaki nga naglingkod daplin sa dalan. Nakadungog sila nga si Jesus hapit ng mulabay, busa misinggit sila. Kaliwat ni David! Kaluyin taon kami! Gipahilom sila sa mga tao, apan misamot hinuon sila pagsinggit. Kaliwat ni David! Kaluyin taon kami!
Mihunong si Jesus ug nangutana kanila. Unsa may gusto ninyo nga akong buhaton kaninyo? Sila mitubag. Sir, gusto ta kami nga makakita. Naluoy si Jesus kanila ug gihikap niya ang ilang mga mata. Ug diha-diha nakakita sila ug misunod kaniya. And followed him. Mateo Kapitulo 21. Sa duol na sila sa Jerusalem ug miabot na sa bitpahi sa bukid sa mga Olibo. Gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an. Giingnan niya sila. Pangadto kamo sa baryo nga naa sa unahan, ug makita ninyo ang usa ka asno nga gihigot, uban ang natiniini. Tangtangi sila sa ilang higot, ug dad-angan hikanako. Ug kun may mubadlong kaninyo, ingna siya, nga nagkinahanglan niini ang Ginoo, aron ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. Sultihi ang siyudad sa Sion. Karon moanhi kanimo ang imong hari. Malumo siya og magkabayo sa asno og sa natiniini. Busa ni una paglakaw ang mga tinun-an ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gidala ang asno ug ang nate. Gihapinan nila sa ilang mga biste ug mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tawo ang mibuklad sa ilang mga sapot didto sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa agianan. Ang mga tawo nga nag-una kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya naninggit. Husana! Nalaygo ang kaliwat ni David! Hulahan siya na miani sa ngalan sa Ginoo. Dalaygo ng Dios. Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tao. Kinsa man kini siya? Sila mitubag. Si Jesus! Siya ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea. Unya si Jesus misulod sa templo o gipapahawa niya ang tanan nga namalit ug namaligya didto o gipangtuwad niya ang mga lamisa sa mga tigkambyo o kwarta ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag sa lampati. Siya miingon kanila. Nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon,
ang akong balay, paganganlag balay alampuanan. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Ang mga buta ug ang mga bakol miduol kaniya didto sa templo ug giayo niya sila. Nangasuko ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod sa pagkakita nila sa katingalahang mga butang nga iyang gibuhat. Nangasuko usab sila sa mga bata nga didto sa sulod sa templo nga naninggit. Dalay ko ng kaliwat ni David! Busa miingon sila kang Jesus. Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag. Oo, replied Jesus. nakadungog ako. Wala ba day kamo makabasan ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon? Ang mga bata ug ang mga masuso, gibansay mo sa paghalad ug hingpit nga pagdaig kanimo. Unya mibiya si Jesus kanila ug migula sa syudad paingon sa Betania ug didto siya mipahulay sa pagkagabii. Sa pagbalik ni Jesus paingon sa syudad ni anang pagkabuntag, gigutom siya. Sa daplin sa dalan, nakakita siyag usa ka kahoyng igera. Miduol siya niini apan wala siya'y nakitang bunga kundili mga dahon lamang. Busa giingnan niya ang kahoy. Dili ka nagayod mamunga. Ug diha-diha nalaya ang igera. Nakakita niini ang mga tinunan ug nahibulong sila. Nangutana sila. Nganong nalaya mandayon ang igira? Si Jesus mitubag. Mao kini ang tinuod. Kung mutuo lang kamo ug dili magduha-duha, makahimo kamo sa akong gibuhat nining kahoyng igera. Ug dili lamang kay kinira, makahimo usab kamo sa pagsugo nining bungtura sa pag-ambak ngadto sa dagat ug mahimo kini. Kung mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsang inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. Si Jesus mibalik sa templo. Samtang nagtudlo siya, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo miduol kaniya ug nangutana. Unsa may imong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo ni ining katungura? Si Jesus mitubag kanila. Mangutana ako kaninyo og usa lang ka butang. Ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa kong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag. Gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Miingon sila. Unsa may atong itubag? Kun moingon kita gikan sa Dios, moingon siya kanato nganong wala man lagi kamo mutuo kang Juan. Apan kun moingon kita gikan sa tao, mahadlok usab kita kung unsay buhaton unya sa katawhan. Kay sila bang tanan hugot nga nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giingnan nila si Jesus. Wala kami masayod. Ug miingon siya kanila. Dili ko usab kamo tug-anan diin gikan ang akong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Karon, unsa may inyong hunahuna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, trabaho kanong adlaw didto sa parasan. Mitubag siya. Dili ko mo trabaho. Apan usab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan, miadto sa manghud ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, moadto ako. Mitubag siya. Apan wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buti pabuhat sa amahan. Sila mitubag. Ang magulang. Unya si Jesus miingon. Sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae una pang makadawat sa panalangin sa paghari sa Dios kay kaninyo. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag aron pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Apan wala kamo mutuo kaniya. Ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae hinuon mao'y mituo kaniya. Apan kamo, bisag nakakita na mo niini, wala gihapon maghinulsol o mutuo kaniya. Si Jesus miingon. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og nagkalot siyag lungag nga giukanan sa ubas ug nagtukod siyag pasilunganan sa gwardiya. Unya, gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin.
Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunalan nila ang usa ilang gipatay, ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya, gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tana, patyon nato siya, ug maato na ang parasan. Busa, gidakop nila siya, unya gidala ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inig abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus, sila mitubag, sa walay duha-duha, patyon niya kadtong mga tawong dautan, og pasaupan niya ang parasan og laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay kuno walay kapuslanan, nahimo hinuong bato, nga labing mapuslanon, buhat kini sa Ginoo, ug kahibulungan gayud kini. Ug midugang pagsulti si Jesus, busa, sultihan ko kamo, nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios, kuhaon gikan kaninyo, ug ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo sa mga sambingay ni Jesus, ug nasabtan nila nga sila ang gipasabot ni Jesus. Busa na ninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Jesus nga usa ka propeta. Mateo Kapitulo 22. Migamit na usab si Jesus ug mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuo na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa, nagsugo siyag laing mga sulugoon o giingnan niya. Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati. Ug nahikay na ang tanan. Panganhin na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Ang uban usab, mibira sa mga sulugoon, o gibunalan o gipatay nila. Tungod ni ini nasuko pag-ayo ang hari. Busa, gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon o gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan. Andam na ang akong kumbira sa kasal. Apan dili angay ni ini ang mga tao nga akong gidapit. Busa, pangadto kamo sa kadalanan, ug dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan, ug gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan. Maayo ug dautan, ug napuno sa mga tao ang kumbira. Unya, misulod ang hari aron pagtanaw sa mga dinapit. Ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob og bisti nga angay sa kasal? Apan wala makatingog ang tawo. Unya, miingon ang hari sa iyang mga sulugoon. Gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil, ug ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Didto, maghilak siya, ug magkagot ang iyang mga ngipon. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Kay daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili.
Ang mga Parisiyo nagtigom og nagsabot sa pagbitik kang Jesus pinaagi sa mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Jesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug uban sa mga sakop sa pundok ni Herodes. Miingon sila, Magtutudlo, nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod mahitungod sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Dili ka manumbaling sa gihuna-huna sa mga tao, kay dili ka man magsapayan kung kinsa sila. Musasultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang tuyo. Busa miingon siya, Mga tigpakaron ingnon, nganong inyo man gyud kong sulayan. Ipakita kanako ang kwarta nga ibayad sa buhis. Busa gipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila. Kang kinsa mang naong ug ngalan ang ania dinhi? Sa emperador. Mitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila, Kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Sa pagkadungog nila niini, nahibulong sila pag-ayo, ug unya mibiya sila kaniya ug nang lakaw. Sa maugi hapong adlaw, may mga Sadusiyo nga miduol kang Jesus. Kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Miingon sila, Magtutudlo, nag-ingon si Moises, kung mamatay ang usa ka tawo nga walay anak, ang iyang igsuon kinahanglang mga sawa sa biyuda sa namatay, aron makabaton silag mga anak nga ilhong iya sa namatay. Karon, may 7 ka magsuong lalaki, naminyo ang kamagulangan, og namatay nga walay anak, busa ang iyang biyuda gipangasawa sa ikaduhang igsuon. Unya ang ikaduhang igsuon namatay usab nga walay anak. Ug mauusab kini ang naitabo sa ikatulo, hangtod sa ikapito. Sa katapusan namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay. Kang kinsa man siyang asawa, nga silang tanan naminyo man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, Pagkasayop ninyo, ug kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Kay kun banhaw na ang mga patay, mahisama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na magbinyuay ang mga lalaki ug mga babay. Karon, may tungod sa mga patay nga banhawon, wala ba day kamo makabasa sa gisulti sa Dios kaninyo? Siya miingon, Ako ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Nagpasabot kini, nga siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Sa pagkadungog ni ini sa mga tao, nahibulong sila sa iyang pagtulunan. Sa pagkadungog sa mga Pariseo, nga ang mga Sadusiyo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanun sila sa pagduol kaniya. Unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Magtutudlo, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako, ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo, sama sa una, higugmaa ang imong isigkataw, sama sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises, ug ang mga pagtulunaan sa mga propeta. Sa nagkatigom na ang mga Parisiyo, nangutana si Jesus kanila, Unsa may inyong huna-huna, mahitungod sa Mesiyas? Kang kinsa man siyang kaliwat? Sila mitubag, Kang David. Kun mao kana, matod ni Jesus, nganuman nga ang Espiritu sa Dios, midasig man kang David sa pagtawag kaniya Ginoo. Kay miingon man si David, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod dinhi sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa, kun si David bitawag kaniya Ginoo, unsaon man sa Mesiyas pagkahimong kaliwat ni David. Walay usa nga nakatubag kang Jesus ug sukad ni adtong adlaw wala nay nangahas pagpangutana kaniya. Mateo Kapitulo 23. Unya miingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa,
kinahanglan tumanon og sundo ninyo ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo og sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga nga gipapas-an nila sa mga tao, apan sila mismo dili gani mo gamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tao. Tanawa og unsa kadagko ang gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gihigot sa ilang mga bukton. Ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan og tahuron didto sa mga merkado ug tawgong magtutudlo sa mga tao. Ayaw kamo pagpatawag og magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan, ayaw tawga si bisan kinsang amahan. Kay usara ang inyong amahan nga tua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og agalon, kay usara ang inyong agalon nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Ang magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. Ug ang magpaubos, ipataas. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, gibabagan ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit. Apan kamo mismo, dili mo sulod, ug dili mo pasulod sa mga tao nga gustong mo sulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, mupanaw kamo sa kadagatan, ug mga kayutaan aron pagkabig og tao, ug sa nakabig na siya, gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimperno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo, nga kung ang usa ka tawo manumpa sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya tungod sa bulawan nga naa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta ug mga buang-buang, hain may labing importante. Ang bulawan ba o ang templo nga mao'y nakabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo, nga kun may manumpa atubangan sa altar, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya atubangan sa gasa nga naa sa altar, kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante. Ang gasa ba o ang altar nga mao'y nakabalaan sa gasa? Busa, kun may manumpa atubangan sa altar, nanumpa siya niini ug sa tanang gasa nga naa sa altar. Kun may manumpa sa templo, nanumpa siya niini ug sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kun may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas, sama sa hirbabuena, sa anis ug sa kaningag. Apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, sama sa hustisya, kaluoy ug pagkamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Mga giyang nga buta, salaon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato. Apan ang sulod, napuno sa inyong mga kinuha, pinaagi sa panlupig ug kahakog. Mga Parisiyo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa baso ug plato, ug malimpyo usab ang gawas niini. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo,
Mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga lubnganan nga pinintalag puti nga maanindo tan-awon sa gawas. Apan sa sulod, puno sa mga bukog sa mga patay ug mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo. Apan sa sulod, puno kamo sa mga pagpakaron ingnon ug sa mga sala. And wickedness. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta, ug gidayan-dayanan ninyo ang mga monumento ni adtong mga matarong ug kinabuhi. Nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa lang sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat o patyon ang mga propeta. Busa, giangko ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Sige, padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan, mga bitin ug mga anak sa mga bitin. Unsaon man ninyo paglikay nga dili kamo kasilutan didto sa impierno? Busa, sultihan ko kamo. Padadaan ko kamog mga propeta ug mga maalamon ug mga magtutudlo. Patyon ninyo ang pipila kanila ug ilansang sa krus ang uban. Ang uban pamunalan ninyo sulod sa inyong mga sinaguga ug gukdon ninyo sila gikan sa usa ka lungsod ngadto sa laing lungsod. Tungod niini, ang silot sa pagpatay sa tanang mga tao nga walay sala, anha idakdak kaninyo. Sukad sa pagpatay kang Abel, nga walay sala ngadto sa pagpatay kang Zacarias, nga anak ni Barakias, nga inyong gipatay tunga-tunga sa altar ug sa templo. Sultihan ko kamo, nga ang silot ni ining tanang pagpatay, may aguman sa mga tao ni ining panahuna. O Jerusalem! Jerusalem! Gipatay mo ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon, nga buot na kong tigumon ang tanan mong mga anak, sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan nagdumili ka. Karon, biyaan sa hingpit ang imong balay, ug magmingaw kini. Sultihan ko ikaw, nga sukad karon, dili ka na makakita kanako pag-usab, hangtod nga moingon ka. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Mateo Kapitulo 24. Sa pagbiya na ni Jesus sa templo, giduol siya sa iyang mga tinun-an ug giingnan. Ginoo, tan-awa ra gud ang kinatibuk-an sa templo? Unya miingon siya. Maayo nga nakamatikod kamo ni ining tanan. Sultihan ko kamo. Walay bisag usa ka bato dinhi nga magpabilin sa nahimutangan ni ini. Tumpagon gayud ang tanan. Samtang naglingkod si Jesus didto sa bungtod sa mga olibo,
Ang mga tinun-an misikrito pagduol kaniya ug nangutana. Sultihi kami. Kano sa matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan? Si Jesus mitubag, pagbantay kamo. Ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan, daghang tao ang muanhi nga mag-ingon. Ako ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Makabati kamog mga gubat sa duol ninyo, ug mga balita may tungod sa mga gubat sa layo. Apan ayaw kamo kabalaka. Gining mga butanga kinahanglan mahitabo. Apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan, sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Unya, dakpon kamo sa mga tao aron sakiton ug unya patyon. Kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako. Ug daghan unya niadtong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo. Magbudhiay ug magdumtanay sila. Unya, daghang mini nga mga propeta ang manungha ug daghan ang malimbungan nila. Ug tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. O kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios. Iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Unya, makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon nga giingon ni propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan alang sa magbabasa sabta ang kahulugan niini. Unya ang mga tao nga anaa sa Judea kinahanglang managan ngadto sa mga bungtod. Ang tao nga anaa sa atop sa iyang balay kinahanglan nga dili manaog aron pagkuha sa iyang kabtangan. Ug ang tao nga anaa sa uma kinahanglang dili mo pauli aron pagkuha sa iyang kupo. Pagka makalilisang niadtong mga adlaw alang sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso. Busa, pagampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kayang kasakitan niadtong panahona labi pang makalilisang kay sabisan unsa nga nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon. Wala na gyoy mahitabo pang nasama niini. Apan gipamub-an sa Dios kadtong mga adlaw. Kay kun wala pa, wala untay mabuhi. Apan tungod sa iyang mga pinili, pamub-an niya kadtong panahona. Unya, kun may moingon kaninyo, tanawa, di adiri ang Mesiyas, utua siya didto, ayaw ka mo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta. Magbuhat silag mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kun mahimo. Timani nga gipasidan-an ko na kamo niini. Ug kun may moingon kaninyo, tan-awa, atua siya sa dapit nga awaaw. Ayaw kamo pag-adto didto. Kun moingon sila, tan-awa, nagtago siya diri. Ayaw kamo pagtuo niini. Kaya ang anak sa tao muabot sama sa kilat nga mukilab tadlas sa tibuok langit gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Asa gani ang lawas nga patay adto usab magpundok ang mga agila. Unya tapos gayud sa kasakitan niadtong mga adlaw bungit-ngit ang adlaw ug dili na modan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tao, ug manghilak ang tanang banay sa yuta, ug makakita sila sa anak sa tao nga moabot, sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom, ug dakong himaya. Unya, mutingog ang dakong trumpeta, ug ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa 4 kasuok sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katauhan, gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyong pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panglunhaw o inig panghumok na sa mga sanga niini, ug magsugod na kinig pangudlot. Masayra ninyo, nga duol na ang ting-init. Busa, inig kakita usab ninyo niining tanan.
Hisayra ninyo, nga duol na ang panahon, ug hapit na gayud mo abot. Hinumdumi kini. Kining tanan mahitabo, sa dili pa mga matay ang tanang tao, nga karon buhi pa. Matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong, magpabilin gayud sa kanunay. Apan walay tao nga nasayod, kanus amo abot kadtong adlaw ug taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit, ug bisan gani ang anak, kundili ang amahan lamang. Ang pag-abot sa anak sa tao, mahisama sa naitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa naitabo, hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babae magaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa, pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kun unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini. Kung ang agalon sa panimalay nasayod paunta, unsang taknaa sa gabi mo abot ang kawatan. Magtukaw gayud siya og dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa, kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay. Kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa, kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon. Kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung dautan siya nga sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon, ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom, uban sa mga palahubog. Unya ang agalon niya tong sulugoon, mahibalik usa niya na kaadlaw nga wala niya paabuta, ug sa takna nga wala niya hibalui. Unya, tagud-taguron siya sa agalon, ug ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto, maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon.